Hi! Good morning everyone guys! Welcome back to my YouTube channel! So guys, maadto ko sa akong bukid kay naniid jud ko nganong dili ra mahurat akong mangga. So katuon na ako bagay na ay nagbalik ipangunga. Ibalikan tara mo guys. Magpunta ako dito. Bye-bye! Guys, no? Moro na dyan ko'y nagbatian na nakatingog kog mga buses nila ba. Daghan kayo sila. Ito ano akong mga kamanggahan diri guys. Dako kayo akong kabukiran diri nga. Tamnan og mga mangga. Nya kaya nga hinog naman na may mga bunga na kana mo na man akong mga mangga. Puta dito. So na po ko nagsumbong, na po ko nanguha diri sa akong kabukiran, sa akong tanom na mangga. Mga tuta. Kung sa chika tinuod eh. Ano diri agihanan. Why, nakarajud. Dara. Parang pangoy mangga. Iyo. Nag-usap mo diri day. Ha? Nag-usap mo diha. Ha? Kamu dyan si pangwag mangga diha ha? Nahurot na akong mangga dira. Amo ra man guning isud kan sa kanong. Nganong isud-an pwede di ay? Adara sa Pila mo ka buok kay pa-report mo sa barangay. Kamu dai si pangwag mangga diri ha? Nahurot na akong mga mangga diri nga tinanom. Papa dito. Ito pa daghan pa nila. Ito guys, be. Pakunoy mo saka. Ano akong kamanggahan guys. Sige na sila balik dili pangwas akong mangga. Tara, ato na to be. Wala nagkanta ko. Ito arah. Ko nasakpan na dyan ako sila. Be, nagkandun nila diri ah. Muna akong kabasakan guys. Dako na akong basakan diri ah. Muna. Ito na to be. Sila dyan si pangwa diri sa akong kamanggahan. Ay, ginuot ko. Nahurot na akong kamanggahan. Ginuot ta. Tandra din yung mga kawatan ba? Hindi sila buok. Wala pala man ang malampasin nila akong kapukiran. Uy, nagkaya na kayo sagbot. Uy, grabe yung nakadaghan. Ay, ginuot ko. Tara guys, tulungan na to guys. Bandi ko. Grabe. Hoy! Kamu dyan si pangwa ng mangga na kundi ha? Ha? Kasi yung mga pangalan ninyo. Tagarisaman mo! Ha? Tagarisaman mo? Kaning tambo ka. Huwag niya kahurot ng mangga na ako sa kabukit. Kani. Oh. Ay! Kasi yung ngalan. Kasi yun na ha. Gurot niyo yung mangga diha. Ha? Nagkuno nagkaon isa oh. Ha? Na. Ano mga kawatan kani. Ito apa? Tanawa. Kemudian si pangwa dili lang mangga ha. Padagan kayo oh. Ito ay dagahinog. Sila. Hoy mga kat. Unsa day? Ako'y taija, kamoy nanguha. Huwag mo nang isa ko ah. Inaman ang hipamanamang ka. Gamit mo ka na. Sudpod. Kamura dis panguha diri nahurot akong kamanggahan. Kapila mo diri nagbalik. Kapula naman diri nagbalik. Kalima na. Gusto yung pagkasapan. Taga dis aman mo. Ngano nabot mo diri sa akong kamanggahan? Naman to'y kural dito nga no passing. Nganong nakasulod mo diri? Namoy ID? Amo kibutlon. Ginuupot daw. Amo na guys, no? Amo na sila nanguha ka na. Guys, yan namin sa kabuk. Punuan ng mangga. Manguha na ko namin. Ako mga kauban. Una na sila panguha sa akong kamanggahan. Para pong kamanggahan mo. Para pinakataidya. Nay, ginoo ko ka.
Hoy, naglingkamot kasi sa basakan bayot kay kahugaw. Bunga ni Guwan. Wala tabi po kay murag katawhan na ba kuno diri ah. Work it kayo, nakakuha sa manggo. After nito, saan naman tayo magpunta? Manghuli. To, daghan kayo lang nakuha o. Kan sisilyo na rin. Daghan kayo, hinog kayo perminti. Ngayo mo? So, joke rad to day ha. Mauday namin noon. Joke rad to guys sa kuning na ako ning kabukiran ni. Wala jud ni. Doon na nanghid sa tag idya. Mo tayong daijo aning kabukiran nang wa rami diri nang awat. Iyo apa? Ibo na kasi isumpay-sumpay. Manguli na mi kinaghan namin ang awat sa among mangga. Grabe yung tipo di ba? Bujag. Yap. Dali dito. Adjaw na. Adjaw na kaya ora pa magto-flash. Oh no. Daghang ka ilhang kamanggahan diri guys. Dahil no, pila ka puno ang tingog ni manggahan diri. Ayos naman! Pakumpong na ba
Kani gana ni siya kay hinugid ang mataga. Oh, no, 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 no. Yan na nangulit na ng mga mangga o mga kawatan. Nakakuha na mga isa ka sa kubag. Tara. Ito aja isa o gilok doon aja niya. Oh. Grabe mga magmangga o. Work it kay lahang panguha o. Grabe na bang kahinwag. Mangulit na mi. Kaya nakakuha na sila at mangga. Posible di magkakalibanga. Kapira pa jadi kapan? I-live na? Diluoy. Mga bangga nga nanambok at suba. So guys, yung hindi pa nang-subscribe, please paki-subscribe sa aking YouTube channel and click the bell para updated kayo sa aking video. Nag-yaw-yaw ka? Bye!